Mayong adlaw kaninyong tanan. Ani ata na ining segment 5 sa atong pagsangyaw 2021. Kung mitutok si Jesus ni Pedro uban sa gugma, tulo ka higayon ang pagtutok sa atong Ginoong Jesus na nakausab sa kinabuhi ni Pedro, ni San Pedro. Una niyang pagtutok, iyang giingnan si Pedro, Simon, sukad karon gatawgon ka nag Pedro. Nausab angan ni Pedro. A change of name and a change of vocation, pagtawag. Lain pagtutok sa atong Ginoong Hesus ngadto ni San Pedro. Atong human mulimod si Pedro sa atong Ginoong Hesus, makatulo kay gayon. Itutok si Jesus ang Pedro, o si San Pedro nakahilak sa iyang pagkaamgo nga nakabudhi siya sa atong Ginoong Hesus sa wala niya pag-angkon nakaila ug amigo sila. Ug ikatulong pagtutok ni Jesus ni San Pedro, ipangutana ni San Pedro, gihigugma mo ba ako sa tulo usab kahigayon? Makaingon ta nga pamawi sa tulo kahigayon nga si San Pedro nilimod nga amigo sila ni Jesus. Ug kitahasan siya ni Jesus, atiman na ang akong mga karnero. Usab ang iyang misyon, call to mission na gipadala na si San Pedro. Mga tulo ka higayon na ang Ginoo gyud tan-aw ni Pedro uban sa gugma, dili lang kay ng Pedro, dire pod nato tanan. Na siya kanunay natanaw nato uban sa gugma, sa dakong gugma, inihatod niya ngadto sa kamatayon sa krus. Ngayon sa kakanta na gitawag man na siya from a distance. God is watching us from a distance. Muramag di man na tinuod kay si Jesus gani ani man siya uban kanato anya from a distance na hinuon ani siya uban kanato kanunay nagtan-aw nato uban sa gugma ug mao ni hagit natong tanan dihay nagkapundok-pundok ang usa in taon kay himsog-himsog man tambok. Nya dihay kauban nila nga bugal-bugalon po gamay. Niingon dayon nga apil din ito sa tong pundok ang mga baboy. Nituwag po ang taon to siya ang imong pagtan-aw nako baboy kay imong mata man sa baboy. Atong pangayoon sa atong Ginoong Hesus nga sama nga siya kanunay nagtan-aw nato uban sa gugma, kita usab mutan-aw sa atong isigataw diha sa mga mata sa pagtuo, sa mga mata sa paghigugma. Amen.